guys! Good morning! June 23 na karon. Happy birthday ni Nicole. Pagmangka na sa Uslob, Cebu. Silingan sa mga butanding. Hi Cole! Happy birthday! Og happy birthday po ni Sis Leah di assist nga nag-birthday po karon. Happy birthday ni Jog sa tanang nag-birthday karon. Happy birthday! May God bless you more. Og stay healthy, stay pretty, stay guwapo. God bless you. Happy birthday! So, today guys, gaandam ko sa ahang mga dadon kay mularga ko karon atos Manila. Joke, di bitaw adto ras tagbilaran kay naitulumanen buhaton, paybaon ra mo na unja. So, gi-prepare na pud na mo hang panadan ha ipakita ninyo. So, kini guys, mo ni ahang dadon, mo ni ahang bag nga gamiton kining Kate Spade New York nga bag ginatag na ti Jocelyn. So, hapan ning paadyon kining bukdurag maajo kay na magudan ni hang gidag ang mga papil-papil. Hoy, aliwarusin mo. So, mo na pa ni hang dadon guys, mo ning kog mularga na pud og Manila kay mo man ni hang dadon kay arong daghan masud bitaw kay arong agamit pud ni Undoy. Masud na raw pud arong usara ka bitbit, di ba? Kay arong sige dagdag bagtag sa migbag mura naming duhag mang lugpad og asa ka padung. By the way guys, so agad ang gidugdog ring yang living nga box, murag nabuang jud ko ring yang living. So mo ang gigamit gabi kining Raven kay mura naghut agang dagan ba murag nagkuan ko sa tawag na ni andar gang allergies. So napod may gihimo nga for allergies nga mixture nang mapalit ninyo sa Shopee. Jag duha dari na bakante na kaya nang gida gisud na dari sang bagay. Kuan man dari peppermint og lavender mamon toy pangkatug na so hang gida kay ato mo ko matug sa ila ati Julie karon. So mo na gidugdog kay gun sayang gusto ka ring DJs guys mauni ag sapa. Mauni ag para sa butod sa tijan. So naapod ta dani mixture nga mapalit pud ninyo. Kaning lemon og peppermint mauni ag para sa allergies with kuan kiri tips tuntulo motog amang gi-mixture para sa allergies katong diprelip tanan na to guys. So available na to sa Shopee. Uli na nagasapa nagbaboy liya na ning judang pas gani na kuan na magud sila mother guys o si father kay sa do na sila nagbiyahe didto padung na sila og tagbilaran kay hana silang gipauna kay magmotor man mi so og sila ang plano jud mo abag ba jud ang taog ka ng saksanan jakay nilipong gusta tayo og kutsi kay kana lang ikaw kuno magpijang nga na magdagan si lipong ka sumato ni offer si Ate Julie nga saba mo dan mo ni offer sa Ate Julie nga kuan si na kami makuha kay mo angay masa tayo tricycle lasak jan kay hangin man lako na mo paglawog na mo baboy maglaw, pila ka minute, ibalik dyan. Buang mo, ihaw mo katay. Sila may maglawag sa baboy, kaya malakaw makuron. Tudluan si Tiri. Okay, na. Kaya ugdas na sinanay may magtimpla. Huwag sa ipakaos bag din. Kaya po, gara dia macam bukan ina, mugara-gara mangkajud. Tilaway ko. Sablay ko ritil. Ano ba ang tilawan? Ikaw. Gawan ka man. Initag na bawa nga nung napusa naman napusa man harapan ni regalong nanay pag Mother's Day. Tere! Kasi nagpusa na rin tasa ang girigalong nanay pag Mother's Day? Baw pa pag regalo na hadani ni Dja pag Mother's Day wanay hawiranan maka-hurt jud ako sa guys ma-hurt jud ko masaingan regalo jadi ampingan. Mabito na ako ngayon muhatag na hagampingan bali mudugay na pila ka tuig. Kaya ako sa feeling para karon pagtanaw na napusa na. Murag sakit-sakit agang dugan. Ngani ni wa amping Pero di mahinus na rin yung nagpusa. Ano yung mga tao sa bahay lagi nga. Kuan, lagnut-lagnut laman sa kasa. So today guys, nakalimot mo na kung ganin ganina no. Mag-check up si tatay karon. Iba din naghangkuan. Mag-check up si tatay karon sa isang mata. Basindag na pa'y pag-asa. Aray ko, hinita man. Haring gamitan kaya di na mahawiran ag tasa agrabing inita. Gijabo kay, di ko ganahagway kagtanan. Anja, basin og makakita pa dahil si Ja. So, decide ko nga ang ipa-check up.
Kay maluoy po talaga di ka kita. So, samtang napatay mahimo, samtang buhi pa napatay mahimo. At ang himuon, para sa tang mga mahal sa kinabuhi. Ano, sangit naman hinuon, buhi na. So, di man hinong delikado kay kuan raman, pero mas clinic sa doktor, di man dyan ingan og atos ospital sa mga naigibang COVID. So, pero sa clinic. Salamat po Ate Julie kay ning offer si Jarad tong sakdanan kay kuan lagi sa time malipang lagi og ilabi na ka ng mga sakdanan nga close lagi ka adjoy nga na mga kutsi nga na kutsi matutoy mga abangan tong giabangan po naman na agi tunong mi perfume. So malipong siya gusto ni ka ng open bintaha mag tricycle kay dagan hinay ra magdagan open air pod makaginhawa siya dito sa sila ate. I need you now. Nami as init manutsut sa kuto-kuto. Lagabi. Arong mapusa rin plato. Ito pag jama-jama. Kaya na para baday iro. Bisti na. Napamaday iro. Bantay mo buwang nga mo maugdaw ning bay ha. Kamoy mabilin na ni. Batig maugdaw ni. Napamaday kabaw ilugway. Himbaro. Andiyan mo lang ka makaka? Titiri na. Titiri ra. Mapus. Diyan ko yata ka mara. Okay ra. Basig mo na ni oras ni Tiri guys nga ma. Ninja na ni kaya agbay way taos dere mabilin galing magdani danig laki pagtarang Duha na idang uy. balag magdag laki dare basta kay pagi maugdaw. Pasidaan si tatay ganina, giingon si tatay ganina nga. Tiri bakod bata diri sa loob ka nagsabot ah. Ag mga gasol adjo-adjohon din na ninjog. Pang ug mulakaw ilak agbay kay di kani mo saksakan uson kay ugdaw din ni baja. Ha may ilak sa putang naman diha sa kusi ay. Nga buang na ha malig. Lak. Wow. Na. Maglak man. Basta jadang. Timan ni jadang agi pangingang tatay mga saksakan huson kay maugdaw ganining bahay na pay gasol ditsura kag dong bijaan nimo imong kaliptan ha. Ugdaw jini bay. Katawa. Nagpansa, nagrus-rus sa di ay hidang gibisaan. Ha, bijaan bitaw timan eh. Ugdaw ning bay ikaw jay mabasiw. Ay basol. Basol. Mabasol. Hinlo ining bay po matag samtang wa mi kay og way taw lami man hinlo basta ikaw ra bantay bitaw ining abot sa bay kay murag pang bulinga. Nagbilan ko pang perwak. Sinaw kasi ng ani. Palit og plurwak dang. Kutsilyo ko na tiri, sabi mama. Ano kutsilyo? Silyo ko no. Ay sa ba ko silyo? Ano ba? Hoy, pagamping ha. Dire, ako ngari. Ako ngari. Oh. Ako ngari kay magsabot ha. Kay delikado ning bajihanig di ni pasidanan. Grabe. Si Jamay mabilin dari. Agi pang sukong tatay nimo ganina. Agsuga pamagngon og mulakaw manig mahapon-hapon kay mag-upload us ubos. Unsa gabidaan ra pagbayang magisigag suga ang kurente di mang larot kay naanad man mulakaw bija ra kay naa man lagi tawo pirmi. Diya karon si Jara mabilin nagkauban mga bata si Jara maguwang daari magpa giring-giring kani ka ugdaw gid ni bayan ato. Na magsigira ra pagkatawa. Ang mga sagasaas kwartong gandan i-check to. O nangaibot na bag mga pangsaksak na bay bisig nag-andar pag electric man ja electric man na pang baratuhon ra og overheat dila abot pa ng agi ag kuan og magluto ka anja pud di magkaon di magluto na anak taghong ra malagi ka May lura. tinapuan gagud maila gagud ni kay kani sa di ka maumligamo magkig-kig din ni guli namo Kamawan na. Nasa isa. ay sa mulakaw na patun sumpa na kakawra na ba lang hindi ra din nabinuang bag O pero mo ko luturan sa magbahog may lura na. saka may imong protein palit pag isda ano masuri labas may mga maluk dito pang lagot kuan ra ba noon guys 3 days ra man yun nilad to naman yung kamang maguwang laki pero di man kasaligan ng laki sa bahay kay maglakaw-lakaw man kay adto mo punas among kalubihan kay maglugi man pud di ikaw gajadani ma kuan na ning bahay. Ako raman si sus mo gali problema ka nang magpamita sa una. Amin sa unang maghangani uros maghag kanina kay mong giplansa sugbam kanimo ni mo himdumi. Wow. Si maog daw, tayo maog daw. Basta kay Dagog tatay.
Pag amping jud kay way kumpiyansa rong panahon na kay lahi ra init rong kay grabe inita. Ug mo uwan pud ug mo init grabe pang inita. Diya pasagad sa mga saksak kay Pero katog man gud ko. Na? Kalimot ko. sa di pa ka matugan eh. Ikaw tun sa. Matugag na yung nagisi ka sa Agbaboy lang mo. gasol. Agbaboy ba? Tiki, ganitong baboy di kakaon. Patsi kang nanay. Basta mga tugog, mga alas 12 nga din na hapon mo ko makamatangit. Sa di pa ka matug, di imuha ng pang... Law ka na dan. Di! Tiyaw, grabe na pag mumata kag alas 10 sa gabi eh. Sa di pa ka matug, kung ano ni mong nag-andar bag mga dungagan, kaya basta pa-andar pag nimo, dyan mo rupong bigaan. Pagtarong dang. Lagi. Taw suba. Diyan, magdama ka kaguyap dun eh. Katuta kang baha naglabay-labay. Dangam. Iya. Di ko na nadang, jaras dun. Ay, Hmm. dadim kong tira na isang uyab, ay katuta kang baha. Ito gabi eh. Ang katang, ang kunwal. Yes. Gikilig ko, katawa. Ang nagkaroon mo ninyo. Mukha na niya imuhang chance. Hindi nga kay maaga pa. Ang kulit eh. Iwan, gugtan. Nag-yellow niya. Papa nguagan gitu ta. Ay, ahas dyan. Nag-ripo yan, marumi. Mukha na ganing, sangka na sa kalendar. Dito nga ako inom mo. Nga naman magduha kanina ron mo sa giglalis, aliwaras ka adyo. Imamoy nagtubig, mineral. Ay, nagdayo mo be. Gusto ka gatos, sapa magkao. Adyo na bugnaw, kaya di na, Oh, gikan na nas ripo. kaya na. Wala ba ka maana, doon na mag ripo. Ay, minilari. Sa mukha Ayaw! na, mag-ihawon sa munahang duharon. Wala problema ah. Nga sa isa. Bahala ka diyan, di ka mag-inom. Sa baboy mag-tukan. Ako baboy. Ikaw pa'y paim nun? Halika dito. Ako magpainom sa'yo. Bakit ayaw mong inom sa mama mo? Rehisyo. Pirisyo ko kainom. Matagkan ka? Pirisyo, sabi ni doktor. Ano ba di man inom bingang nga be? Hani ba na? Ay, yun di ay. La. Mito ay ra sa una. Umigason din ang tuhok. Inom. Inom kaya tubig importante ni lawas. Nga di ba di man mo nga? Dugdang kay. Ay, naku. Ding ate, iro. Amat tinaudan eh. Hani man din na. Hindi na na. Pagkaas iro, nga daghan naman na. Pwede na nadam. Ang sila naman para sa luto. Gata sa baso. Jadi im nun. Tanga. Kung saan ba na yung gusto ba eh? Kumain ka na ba ng kanin? Bigla nagluto. Ha? Away suwa. Kumain ka ng kanin, hindi? Wala isda, ulit mo labay. O pilabas lagi. Lam gibuwan, lam ko ng buwan. Ay, buwan itong tungag sako. Para sa Ay, pa yung pangita. lawoy. Dekat ragoy para sa iro. Wala ito na trabaho. Berani po ko doon. Tangi po. Uy, gwardiya na nato. Paghuwag di ka maglaw ko sa iro. Law, ganda pa ka ng kapil. Kumal, kaglawag ni. Mga ano mo. Kain na. Isang piri. Huy, no, kaon. Leka mo liwat ka ron. Mag-clean ta. Napag-cleaning mo, Be. Kaya madyo pa mag-cleaning mo.